Abi, kumusta man ang inyong bulan sa Hunyo? Kaya pa ba nato mga kasama ang mga mapanghitabo sa bulan sa Hunyo? Sa Gunson, gikan sa kalamidad, sa linog, sa mga trahedyang nahitabo dito sa Dipakulaw, Aurora. Dawa ka kinabuhi ang nakalas. Nya karon na sa mga kasama pagkahuman sa school shooting incident dito sa Tacloban City. So sa ka high school sa ka tunghaan dito kasama na napoy laing pagpamusil karon. Grabe ang kagubot, wala tuo, kriminalidad, kagubot, dili lang pagyud sa bisan asa kasama. Particularmente around the scope sa mga tunghaan. Nato pa tong ginapanubayan karon mga kasama kay nanapoy mi-circulate, may katag sa social media nga video sa mga kabatan-una na pod. Sus, mga kabatan-una na pod mga kasama. Nagsinumbagay, nagkinulatahay dito sa usa ka tunghaan sa may Mati. So ato pa ning gina-verify hangtod karon kasama kay ginasuta pa sab kini sa kapulisan sa Mati. And mao kato ato ang balikan kasama ang lain na pong estudyante, matawag pa ba nato estudyante kay ni graduate naman, pero basta ang baguhay ra pod Migradwar kasama sa kolehiyo ng Pantukan kun KNP. Gipusil dito mga kasama sa may abaga na igo and hinoon sa ato pong pagpanubay and update gikan sa higala sa maong biktima. Ana sa stable nga condition ang gipusil nga lalaki nga baguhay lang sa Migradwar. Moto klarohon sa nato once again nga abaga ang igo ha, dili sa liog na kung liog pug ka maigo lisod pug kaayo na i-recover na oy. Pero moto ang naigo kay sa abaga lang. And ang istorya po ni mga kasama, luoy po kay ni kahimtang ni si Sir. Tawagon na to si Sir RB. Kani si Sir RB. Baguhay ra sabdi ay ni si na wad-an og igsuon kasama. Gipusil po daw ang iyahang igsuon and baguhay lang po na lubong karon nga bulan. Manay nakuha na to nga impormasyon sumala sa kaila rasab ni Sir RB.